Sarap kay natapos na ang taping sa romantic drama film nga Five Breaks Up and Romance nga pagabituunan nila Asia's multimedia star Alden Richards ug ang actress nga si Julia Montes. Nagkatapok ang cast ug crew aron sa ulugon ang kalampusan sa taping ubos sa direksyon ni Irene Villamor. Daghan na kuryoso kung aduna bay bagong kapuso project si Sparkles Bianca O'Malley human niya gibida ang iyang abilidad sa martial arts. Kahinumduman usa sa mga dream project ni Bianca nga mobida sa usa ka action film o serye. Siksik ang mga eksena sa unang gabi lang sa gikahinamang Unbreak My Heart na puno sa mga emosyon ang panag-abot sa mga karakter. Atol sa pilot episode, nag-trending ang hashtag Gabby Garcia as Alex sa Twitter Philippines, gumikan siyang kamaayo modula sa karakter. Unsa pa kahay mga angay atangan sa Unbreak My Hearts at ang ikini matag 9:35 sa GMA, iHeart Movies o Pinoy Movies, 11:25 sa GTV. Nahimong emosyonal ang episode kagabi sa Voltes 5 Legacy human misakripisyo ang inahan sa Voltes 5 team nga si Mary Ann Armstrong nga karakter ni Carla Abiliana. Sa video nga gipost sa Voltes 5 page, gipakita ni Miguel Tan Felix, Matt Lozano o Rafael Landicho nga mingawon sila ni Carla Abiliana. Unsa kahang mamahimong kapalaran sa mga Voltes 5 team? Kana ang dungan tangatangan matagabi pagkahuman sa 24 oras.